Wala ka ba masayod sa unahan nga si Jesus kanimo naguna? Siya kanimo muuban isanasa, kay ikaw binilhon man na lang kaniya. Kupilang yun ang kamot niya o gayaw pagbiya. Ang kasing-kasing mo ituyan lang kaniya. Ayaw lang yun o kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo nagalantaw. Ang kagahapon mo tamis nga mo na si Jesus kanimo miunong. Bisan pa sa mga walo sa kamatayon, isa pang ikaw niya sa iyang buton. Kupilang yun ang kamot niya o gayaw pagbiya. Ang kasing-kasing mo itugian lang kaniya. Ayaw lang yun o kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo nagalantaw. Ang mga higayon nga imong naangkon, kinigilati lang sa panahon. Kay ang ugma wala gayoy kasiguruhan, kapag si Jesus na sa imong kiliran. Kupilang yun ang kamot niya o gayaw pagbiya. Ang kasing-kasing mo itugian lang kaniya. Ayaw lang yun o kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo nagala.